Mga politiko sa Dakbayan sa Mandaue magpapili sumabot ng eleksyon, Nipirma kaganiha og peace covenant. Subay kini silang panaad alang sa hapsay, malinawon og limpyo nga eleksyon karong Mayo. Anang report ni Nico Serino. Sa Mandaue City Police Office Headquarters nagkatapok kaganiha ang mga politiko sa syudad. Pinanguluhan sa kampo ni Mayor Luigi Quisumbing ug sa kampo ni Congressman Jonas Cortez nga magkaatbang sa umaabot piniliay. Giimbitar ang tanang mga kandidato alang sa interfaith prayer ug peace covenant signing. Dito sab ang mga kadagkuan sa AFP, COMELEC, DILG, NAPOLCOM, DepEd, ubang ahensya ingon man ang mga religious leaders nga misaksi sa kalihukan. It will just not show their commitment to our institutions but also ang ilaha pong support at the same time sa mga katawhan sa Mandaue. Kaya kung hapsay ang eleksyon diri sa Mandaue, mahapsay man pud ang mga kinabuhi diri sa mga katawhan. Unang gihimo ang pagbatbat sa integrity pledge panaad sa mga kandidato sa umaabot eleksyon. Ngalikayan ang violence o kagubot, pagpanghulga, puwersa ug uban pa. Ingon man ang panaad sa limpyo nga pagpangampanya ug dili pagpamalit og boto. 2016, sir, I am very much proud. I was here in Mandaue City. One of the most peaceful election nga akong na tagamtaman isip police officer. Hopefully, like this 2019, dili na to balhinon ang atong pagka-peaceful. Highlight sa kalihukan ang tagsa-tagsa nga pagpapirma sa mga kandidato sa Peace Covenant. Dito nakapatik ang ilang mga panaad nga buhaton alang sa umaabot nga eleksyon. Gawas sa mga kandidato, mipirma sab sa covenant ang mga stakeholders sa lain-lain nga ahensya. Given what's been happening in other parts of the country, Cebu has always been traditionally safe, no? But given that it is election season and some elements may try to use election season as a cover for violence, it always pays to be vigilant, no? As they say. We are all leaders. Pagpapili mi unya para nako leadership is not about the next election. It's about the next generation. No, gikinanglan nga ang malinawon nga eleksyon muyawi sa malambuong Dakbayan. Una nang nakalusad og peace covenant ang kapulisan sa rehiyon. Ang pinirmahay sa Mandaue ang labing una sa mga syudad dinhi sa Sugbo nga gidasig sa PNP nga iorganisar sab sa lain-lain nga lugar. Yung hindi makakadalo, it's up to them if they are not really committed to a honest and orderly election. But for us, whether they come or not, it's up to them. But we will, the police and the armed forces are prepared to do whatever it can to ensure in honest, orderly, and peaceful elections. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.